Maayong adlaw ka natong tanan. O gilabi na sa atong mga suking tagapaminaw o mga minahal na tagapaminaw na atong programa handumanan sa kagahapon drama. Kung bagbag ka sa atong channel, palayo ko sa pag-subscribe o pag-minute sa bell para updated ka sa bago video. Ayon niya ang sugilanon, nagpasalamat si Elen sa iyang lolo Pedro sa pagpanggakan niya. Sa laing bahin, nagpaabot si Elen sa trabahoan. Nagkita sila ni Francis. O si Francis nagpasyaw ang istorya kang Elen. Sa laing bahin, nagkita si Philip nga nag-istorya si Elen o si Francis. Giadto ni Philip si Elen. O si Francis nagdali og lakaw para dili sila madugay ang istorya ni Elen kang Philip. Mga higala, mao kini ang sumpay sa atong sugilanon. Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Naglagot yun ko, be. Naglagot yun ka, best. Hindi naman, best. Sa naong atong Ano yung lagot mo kaniya? Maayo no. Kay, napasya na nga ipakita ni Mga gani, best. Maulagi, best friend. Pero, abot ba? Mahal pa man ako si Philip. Ay, kapait di ay nang agugmang giatay no. Pait mo lang. Pait pa sa abdo. Sige lang, best. Pasagdan na to siya. Pero, sige na. Happy na itong trabaho. Magtrabaho na ta. Sige, magtrabaho na ta. Diba sinog kasama to sa atong bossing. Ay, salamat. Inahuman na grid ko. Trabaho. Hindi rin ako magkawat ni best friend sa waiting shed. Hi, best. Gay na ka din, he? Taod-taod pa lang best friend. So may magilangan din ha. Ato na ta. Kay para, hindi nita malangan. Sige. Mato ta sa bahay. Sige best friend. Mato ta sa balay. Usahay, nagamahal ako, nga ikaw og ako, nagkahigugmaay. Nganong gitiaw-tiawan, ang gugma ko kanimo. Kanimo day ngano na may nanoktok sa portahan. Si Elen siguro karon. Ayo, may adlaw. Kinsa ba ni? Lain magtingog. Dili man akong apo. Magdala akong binuga. Basin og tulisan eh. Bantay ka sa akong tulisana ka. Patay good ka karon. Day,
Dugay ba si imong lolo? Wala siguro dihi. Nana day. Kay wala man iapihan ng putahan. Day, na mga tunog. Si lolo sa gugaron. Tanawa day. Giablay na ang putahan. Kinsay. Oh. Oh. Ikaw dahil ni Ellen? Aben ba na ako og mga turisan? Hi, Lo. Pedro. Bless ko, Lo. Kaloyan ka sa Diyos, Apo. Ayun na, bakin sa man imong kauban. Mura man ni og asibas ganda. Hi, Lulu. Pedro. Maayong adlaw. Maayong adlaw po diha. Kinsa pagani imong pangalan? Francis, Lo. Francis akong pangalan. Bestfriend ko ni Elen. Ama o ba? Nahara sige. Solod mo sa balay. Nara ba hinoon ta din sa gawas? Dali, best friend. Sulod. Lingkod diha na sa sala. Kay mag-ilis pa ko ha. Okay, friend. No worries. Din hina ko magkuwat sa imo ha. Pagdali dito. Iya paglangan. Kadali lang. Magkuha sa ako og atong maisnak ha. Unsa man din mo, Frances? Tubig, juice, gatas, kape. Kadaghan anak Lolo Pedro ay naglibong pud ko. Tuba na lang ako, naay mo lo. Kagahapon mo. Tuba mong imdon ha, Lolong Frances. Joker na lo eh. Joker kay na Lolo Pedro. Pawa sa stress. Tubig lalo. Kay para mauha akong kauhaw. Hala, sige. Kaya magkuha sa akong tubig ha. Di akauna. Burag-butan po ang lulo ni Elen. Dali na siguro ipasabtun. Sige lang, ako ay bahala ni. Naanadaay ka po. O tubig sa pitsel, panginom mo para mawaan na yung kauhaw. Ay, maidamgid ko, Lo, kay giuhaw kayo ko. Magkuhan ako ha. Uminom ko. Ay, salamat. Inawa na kita akong kauhaw, Lo. Dawagang salamat ko sa imong tubig. Lolo Pedro, anak ko i-istorya ni mo. Gikulbaan man ko, friend. O naglibog ako saan ako pagsugod. Unsa man na apo? O nganong gikulbaan man ka? Unsa man na? Ha? Unsa na apo? Kadali lang. Ako na lang mag-istorya, friend. Ako na lang mag-istorya sa imong lolo. Okay? Stipot lang dyan. Ako na bahala. Yun na, unsa man dahil na, Frances. Ani mga nalo. Maginaot ko, Lolo Pedro nga. Adili ka mas ko. Unsaon nga. Naitabo naman ni. Ato na lang ding dawaton. Ha? Unsa man dahil na? Unsa man dahil na tabo? Nga. Atong dawaton. Lolo Pedro.
paminaw. Idugay na nga. Gitagot-tagon ilen. Agang ibati karon. Og tungod kinahadlok siya nga imo sa kasukaan. Yuda pa. Agano man da Ellen? Naon siya day ka? Lolo Pedro. Si Ellen ang mabdus. Og dili panagutan sa nakabuntis sa iya. Imbaran Lolo Pedro. Period. Onsa. Kawaray po angol sa lalaki ilan. Iyara kang ipamabrusan. Una dili ka panagutan. Onsa kung siyang klase na pagkalalaki. Lolo Pedro. Pasaylo ako, lo. Nabiktima lang ko, lo, sa nagugmang kiatay, lo. O, wala ko nagtuo nga. Iyan ay kong binuangan. Ipasaylo ako, lo. Aw, unsa pa man na? Wala ko'y mahimo, anak. Naan naman na. Aw, pagkatawaan na lang ng bata. Lesod po og imo ng laglagon. Dakong saada sa Ginoo. Makasata na sa Ginoo. Og maginaot ko nga mao nay leksyon nimo nga tan-awon og tarong ra ang mga lalaki. Adi sa nimo ihatag nimong kaugalingon. Og pasaylo apo ko apo nga wala ko naka ati man ni mong tarong. Salamat, Lolo Pedro. Nga, wala ka masuko na ako. Mahal ta ka apo. Og dili ko gusto nga masakitan ta ka. Pero Ellen, may awa ang Diyos. Akong matao ng bata, Ellen, gusto ko nga ang pangalan ng bata, Peter. Kung lalaki ka na, kung babae, ikaw na'y bahala. Lo, gusto kong kayong salamat, Lo. Dagan kayong salamat sa ibang pagsabot na ako. Pero sugilanon, nanganak na si Ellen, og 10 years old. Ang pangalan, Peter, kay lalaki man kini. Sa laing bahin, naminyo si Philip. Og wala sila anak. Og nahitabo nga nagkabuwag sila sa iyang kaminyoon. Kaya wa sila kamatulog anak. Single dad na po karon si Philip. Mga higala, atagi ang sumpay ng atong sugilan. Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Kung nagustuhan nyo ang ating video, paliw ko sa pag-share, pag-subscribe, o mag-pindot sa bell para updated mo sa mga